Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Nga wako makanas tindahan na to, di sa sawang. Ha? Murgula man daw? Oh, wala. Naade dong oy. Francisco man kuno to siya. Ha? Si Pransing ba ang buot mong ipasabot nga nangita na ko di siyang? Siya ba? Ay, kisam na Francing dong. Ay, mo din siyang maugtas man tani mo. Si Pransing good. Katong mag-anhaan ako na tindahan ba? Katong mangumpra para itinda sa ilang gamay tindahan. Kito bang suod ako? Ah, wala. Ang siya rin dong. Kinomdom na ka? Wala dong. Ay, din siyang. Ano dong? Itan mo, maugtas ko ni mo din siyang. Kay, Saan ka naman lang ka? umintuhi ang ako silda dong. Usa? Gidagaw ka? Udo. Bida, gidugagan mo lang ni mo akong problema din siyang. Ihatag ni Apyot ang telepono, be. Kay ipatuok ta ka. Ay, ayaw, ana dong. Uy, unay dong, wala unay. Ihatag ni Apyot ba, kay ipatuok ta ka. Ako na lito, dong. Ha? Usa ikaw na nituok. Ikay mo tuok sa mong kaugalingon? Dili dong, ni Apyot. Tinsyang! Pastilan, Pyot. Si Noy Iko na nangita na ko. Ang suki na to sputo mabuntag ba? Kanang mabuntag sa'yo. Abi mo na ko si Francing ang akong suod. Pastilan. Basta nasayod ka nag-unsay imong isulti ha. Basta mo na sa tindahan. Ing na nga to ako sa kauluhan. May gatiman ko ditong negosyo. Ayaw gyud kasi piyat-piyat. Baori ng imo mga kauban destinahan. Alam niya sa palaman sa sliced bread nga baon na to kuya dudot. Oy, minsan nag-andaman eh. Kinsa, si mama ko rin. Si mama ko rin di ay. Nabinakog si Papa Francing. Kasi man to permi magandam. Basta sliced bread atong baon sa recess. Si Papa Francine ang nagpalitan ng sliced bread man. Yan si mama lay nagbutang sa palaman. Aw, Pero day, kabantay ka. Wala na mag-iskot si Papa Francine larga-larga no. itaw kuya. Wa na pitaw. Basta hindi na siya mula sa larga day. Mayon ta no. Nag-pray man ko permi. Labi na, kada gabi ka nang inigayong tulog na ko. Nag-pray jud ko nga dili malayo nato si Papa Francing. Basin tungod na ni Lola Lansang. Katong nagsulti silang tulong ni Papa ba? Huwag ni Mama. Basin, May langunta no. Ano? May nalangunta. Nga, di na mag-iskot si Papa. Di na siya mularga. No? nag-pray pud ka kuya nga di na malata si Papa. Nga, Rechud. Pero kuya, katong ngami ko ni Papa Francing ba? Katong magatag bitaw nato bisan unsa? Kinsa man, Si Tito Gregot, kalimot ka. bitaw no. Wala bitaw siya makaadto sa ato. Nito tunta kayo to nga masuri sa ato. Yung dili ka ni, pani sa eskwelahan. Kay palitan ta niya makaon. Manya, mga mahalon ra ba nga pan? Bitaw no, ganahan ka to niya kuya. Ha? Ganahan ba ka to niya? Oo, kay dadaan man tayong bisan kunsa. Kung masuri siya sa ato. Bitaw, mayon ta musturo siya balik sa ato no? Unya din antan niya og kanang Ricalo. Naibumaya ko ato niya, day Miles. Unsay nahibong ba? Bong, Unsay may mong naibud nga niya? Unsa, Kuya Dudot?
Koan pa. Kun nganong buutan kay siya nato ba? Nga dadan kita niya bisag unsa. Bitaw no? Ano ka? Mo nang ganahan ko niya kuya. Kay ko na asiya. Na jutay gasa. Murabag si lulatan siyang pa. Basta na lula. Nagi na syupaw. Manang akong classmate basta na si Lola no? May ingon dyan siya. Nako nga. Dudot, nang imong Lola Siopaw. Sa? Hala! Sumbong tamong lulatan siya nga. Oh, yun siya ka. Nang ako namang classmate ni Ingon. Kinsang classmate oh. Si Insikod nga dakog mata. Oh! Unsa sik nga dakog mata? Nadayin sik nga dakog mata. Oo, ako din classmate ti ay. Si Insik dakog mata. Nadayin sik dakog mata kuya. Sig balik na Ang bi. Kinsa man bi? Kana lagi akong classmate. Na balik na po tani. Si Insik dakog mata na siya. Insik nagdakog mata na pod. Dako gina siyag mata tinuod. Dili, gamay. Nge. Tuwing. Tuwing-tuwing yun. Ang bi, wala may tuwing wing bi. Ingon ka, imong classmate nga insik dakog mata. Oh, Insik dakog mata. Libog. Libog koy. Nalagi. Nganong ningon ka bi nga kanang imong classmate nga insik dakog mata. Unya pagpangutanan nako kung dako siya mata, ingon ka dili. Ngano man na bi? Ngang. Dili man siya dakog mata. Ni. Gamay gid siyang mata. Bisan tanawon pa nimo. Libog ko ni Moy. Binuang man ang imo. Tinod lagi, Insik dakog mata. Gamay siyang mata. Balik na sad. Balik. Balik na sad. Sama di siya ay. Ngay. Kano lagi? Dakog mata lagi nga no. Unya dili siya dakog Si mata. Insik, gamay gid siyang mata. Ang Unya. iyang apelyido, mo'y dakog mata. Makasabot. Nye. Da. Nye. Ah, Kuya ni nanawag ni Moy. uy, si Insik yun. Sik, saman. Nye. Eh, tanawa na mo na si Insik. Klaro gani doon. Tanawa, idig doon niya, klaro. Si Insik dakog mata. Gamay yung mata. Hala. Uda. Kamay tudog mata. Ansa man, Sik? Iya, tidur na to eh. Nao, kinakundao. Gipatag atong gwapo ni mo. Niya, Ah, ansa man na? ha? Ay. Hala kuya. Ang paborito man na ako manok na crispy. Na chicken. Hello, Dawa tao, imo ko nun eh. O, sa imong manghod. ang paborito nila ko, chicken manok. Kisamay nga sa naghatag ini, Sik. Kinsa, Sik? Manisulti ni Insik akong classmate mo. Nga, gwapo ko na ang naghatag. Wa gyud mo sultignan kung kinsay naghatag ana. Wa man ma. Pastilan, ayaw mo kumpiyansa og dawat bisan unsa ha. Labi na rong panahon na nga daghan na kayo ang pinuang. Oh, hain naman nun ang iyang gihatag nga pagkaon. Alama, naurot na namo ni Kuya Dudut. Unsa? Ang tilami man kaayo. Yan ni, bitaw mo. Paborito man to nako. Namo, ni Miles. Kung sa to ako nadunggan, nga may naghatag ninyo pagkaon, Dudut? Papa. Miles? Kuya raman ang gihatagan pa. Iguram ako ni Kaon. Pastilan sing. Basi kinsa tong tawhana ang nagpahatag atong pagkaon. Tingalig doon na siya daot ang plano ni Dudut ug Miles. Kay para man kuno nilang duha tong pagkaon. Tingalig mga kidnapper to sing. Ug giplanuhan nilang kidnapon ang atong mga anak. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!